Salamat, Pastor Archie. Nga may imperno din ning dunay mga larawan sa Diyos. Kung sa may mahitabo nimo nga doon naman kay patik sa larawan sa atong Ginoong Hesus Objection, Mr. Moderator! Objection, Mr. Moderator! Basis of is objection. Personal in matter, Mr. Moderator. Akong i-concise, ako pangutana ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa ako pinangga nga igsuon, ma-imperno. Apil ba ka niini kay doon naman kay patik? Dili o apil. Dili ka apil. Explanation. Explanation. Wala ko nagsimba sa larawan, pero unsay gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Objection, Mr. Wala ko Moderator. nagsimba. Ang usa So, ka ripulto. okay ra but pasabot, Pastor Archie, okay ra magbaton og larawan basta di simahon lang. Yes! Okay. Ayaw simbaha, ayaw pistahe, ayaw ampue, ayaw gludhe. Okay. Sobra rin yung gibuhat. Mo day pinangga nga pastor na kay larawan. Nako larawan, tungod kay nga naman, adtong panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan diya sa pulong sa Diyos. Pero wa ko gaisip ni ini, nga akong Diyos o akong giludhan, wala igsoon. Tungod kay nga naman, ang Diyos, Espiritu, o nga managsimba kaniya, kinahanglang managsimba diya sa Espiritu sa kamaturan, dili sa ribulto.